guys, daraga ko mga pamangkin guys oh. Ayan. Si Papit Kabutu. Si Kibabadara. Hi. Hello. Bye. Hi Baba. Hi Baba. This is Dib. Dib dari si Dib. Magsusuray ko rin guys. This is Dib. Akong pamangkin. Hey Dib. Gusto mga Dib. Mauwaw ka tanaw Dib. Hey Dib. Akong pamangkin guys nga. Kung ihan kayo maligo guys. Mana kagligo? Mana? Gama na kagligo kanina. Yung hapon na pod. Yung hapon niya ligo na pod. Hey Dave! Oh, na si Jaya eh. Hi Jaya. Hi Jaya. Na si Jaya. Mukha nga na pagkatemprado niya. Pamangkin oh. Hi Jaya. Kumusta mga Jaya oh? Hindi dua ka? Ginagawa mo. Asa mo na nga dua? Games. Games? Games. Nya na. Mana mo panood to? Mana? Very good. Very good eh. Ano na yun? Dua. Nya. Ano sa may ipanood to na niyo? Luto. Amoy utan. Laway. Manood to ta. Manood to ta utan guys. Kaya puno sa vitamins and minerals. Muna kinalamian yung sudan yung sining laway guys. Muna nga kadakaon guys. Laway dyan yung kana kaya iwas sa mga sakit-sakit ba. Muna nga mao yun na ako ang paborito guys. Baba. Ano yung paborito mo guys? Laway. Ibahog sa luto guys. Nya, manito guys. Dodi, dodi, dodi. Bukat ta guys. Manito ta guys. Tagluto. Ayos guys. Okay guys. Nga untag pinubre guys. Ya, kuat utan. Utan. Isagol na siya guys. Ayos ka. Guys. Mapunta guys. Sinja na ito dagang kajong iring kasi ito na guys. Mga nga magawas na kumakaon guys. Kaya dagang kayong iring. Katapok na sa. Mo na sila yung mga samukha na kumakaon guys. Tagan kayo. Hi guys. And mayong ito guys. Mayong ito guys. Luto nga gi bahugan og utan. Ay, origin kong kinaon guys.
Muna kong paborito nga pagkaon. Kining utan, isagol naman ako kay diretso na ba. Pero puno na sa vitamins. Kay ay kabasa, kamunggay, ay gay, ganas, subakag kanang pinirito. Kumbati na. Ngayon tayo guys. Kami na kayo. Kasi makarelate ano yung mga sigaro mga pobre na gagilig kaugutan ba. Okay kayo, lamay kayo. Lamay kayo. Buwan tanga guys. Luwag juga gamit. Kami luwag guys kay dahil ito busog din. Na may iro na wa. Hindi naman ko ikin. Ang kakapay. Okay. Ano yung sagol guys kayo? Mas na ako giniwan kung dali na. Mausar ako kung kaon. Puno sa vitamins and minerals. Ano yung pagkaon mo mga pobre guys? Itong mga pobre nga pala na mo, magka-related nga. Pinakalami na kayo nga sudaan mo, yung laway guys. Utang. Mura pong gamukbang ba? Pasensya na kayo. Sibutin nga mo, dako kayo kong kutsara. Kung may lain, kung nakitaan kayo, siniran. Luwag ba? Pero, ganahan ko na kayo dali kung magkaon guys. Okay kayo, kumbate kayo. Ha? Lapit na naman magkaon guys. Kaya ba na iluwag igamit na? Usar ka humit. Dali na kayo. Okay kayo. Lami kayo. Okay guys. Mangauntan nyo guys. Mangauntan. Okay guys.
Okay kayo. Okay kayo. Yeah. Minaw yung nag-drama. Sometimes na minaw drama sa Diyo. Tatak RNN. Ayos, mana. Mana guys, busog na guys. Okay. Kaayo. Thanks for watching. Busog guys. Thanks for